Guys, kitang tao guys, kanya-kanya tagdiskarte ha. Diskarte pud kog inyo ha, o diskarte pud kog ako Wala man tay hilabtanay, no? Ang tao magdiskarte para mabuhi. Wala ko ning ingon nga oy kanang mga kaliwat, mga silingan, mga unsa ba dinha, like mo sa ko ang vlog, like mo sa ko ang Facebook page account kay I know wa joy mapili ra, no? Mapili ra imong mga kaliwat, imuhang pamilya, imuhang mga uyuan, ayaan, mga ig-aga o sa mga klase-klase nimo dinha, mga friends. Dili kina mahitabo guys nga 100% na sila mo suporta sa imuhang mga vlog. Kung ang imong mga pamilya, imong mga relatives dili mo support sa imong mga vlog, dili mo support sa imong mga pang-adlaw nga gibuhat nimo, how much more ang imong mga kaila nimo, how much more nga imong mga community nimo. So wala man tay pugsanay. Kung nag-vlog ka, padayon, ayaw pa paapekto sa mga discrimination sa imong palibot. Kay kana sila, wala dyan na sila ikatabang sa imuha. Kung imong content kung imong content palimos-limos ka, go padayon, kay content na siya. Pasagdahin ng imong mga ayaan, imong mga kaparentihan nga mo discriminate sa imuha, kay wala na sila ikatabang nga na ay 50 pesos iload din ha para maka-internet ka. Kung unsa ang imuhang gi-content nimo, mapalimos man o unsa ba din ha, ayaw apekto sa mga tao. Kung naay mga tao nga nag-comment sa mga regarding sa ingon ana, kana nakahibaw na ka og kinsa, putla og anam-anam ang sungay, kay lisod na o taas ang sungay, sungagon na ka. Padayon sa imong gibuhat, padayon ta sa atong gibuhat. Dili ka magpaapekto anang mga tawhana. Putla permi lang mga sungay, kay kana sila wa na sila mga batasan. Iya ta diskarte. Kung nadato silang pagpaningkamot, mas maayo. Pero kita nga pobre, wala man ta nagpangayo sila ha, di ba? Mao na imong hunahunaon nga maski imong mga kaliwat, maski imong mga silingan, maski imong mga neighborhood nimo, mga friends nimo, dili gina sila mo follow, mo like, mo comment sa imong mga vlog nimo. Mo comment man to da sila pero mga sakit nga mga words. Ingon ana ang realidad sa mga tao. Kaya pagtan-aw sa mga tao sa atua, wala tay kapadulngan, wala tay kapaingnan. So ipakita paningkamot nga moabot sa time kana sila, anha na sila muduol sa imuha kung naa na sila'y makita sa imuhang pagpaningkamot. Moabot man na sa panahon kung unsa ilang gusto ihatag sa ilaha para sila makahinumdum nga dili di ay maayo ang ilang gibuhat sa panahon nga nagkalisod ka, sa panahon nga gidiscriminate ka, sa panahon nga gi-lockdown ka, sa panahon nga walang-wala ka pa, sa panahon nga gipasakitan pa ka nila. Dili ta magdumot, pero sa karon maningkamot ta para naatay ikabalo, para naatay ikahatag nila, para makahinumdum sila nga dili dahil sila sakto,
dili dahil sila kanang maayo ang ilang gibuhat nga panahon nga walang-wala ka pa. Ayaw pa apekto padayon sa atong nasugdan, padayon sa imong nasugdan, at least nakita sa mga ubang tao nga daghan naka-appreciate sa ato ang gibuhat. May mga ubang tao maka-appreciate pa sa ato ang gibuhat kaysa imong mga suod nga mga higala.